Beat Dudso. Guwapo kayo. Oh, nindot kayong blending nila. Oh. Hello mga kumags, this is Indians TV. Welcome back. Karon natong pag-reaksyonan na po utro ang France rhythm sa ilang kuan. Kita taod-taoran ta sa pag kuan ani react balik kay basta po nga kuan. Pero sakto-sakto ra man po duha ka adlaw, di ba niyo ko duha ka adlaw may pinaka kuan na to. O ato ni pag-reaksyonan nat ang ilang gi-cover nga Our House sa CSNY. O kini karaan nga kanta. Basta ingon aning mga kanta ha katupong isa nila nga gi-cover bali sa kuan. Grabe basta blending, harmony. Basta sa ingon ana nindot kini sila mo cover ingon ana. Diba? O atong tanawon kung unsa ang ilang pag ka-cover ani o pag mga ariglo o mga ilang version bali sa pagkanta ni. Okay? Sige, di na ta magdugay. Pero sa mabag-o diha basta natinga mo nga atong pagaputlon-putlo ng ang video kana gituyo na nato kay kita usaman ka reaction bali o maghatag ta og mga opinion o insight bali sa kada putol atong kada putol insigida din nato hatagan og kuan reaction o opinion kay para kung naay mabilin pa nga kuan ato nang idugang ngadto sa katapusan bali. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Pero ang video day ani o sa original nga link bali ani na sa description nato yung butang kay para kung mutan-aw mo direct mo sa channel sa France Rhythm. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Wala naman tayo lang gihuwat. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. I light the fire, you place the flowers in the vase that you bought today. Chin bali ni karon. Staring at the fire for Beat Dudso. hours while I listen to you play your love songs all night long for me, only for me. Guwapo kayo ang kuan karon. Guwapo kayong ilang pagsugod pa lang no kay piano ba ning Char bali. No, kuha mo kayo ni Char sa original. Okay ni siya nga kuan ako na nang gitan-aw sa original pud ani. Kuan ila mang nakuha. Kuha ang kuan sa piano ni Char gyud. Adayon sa ta. Come to me now and rest your head for just 5 minutes. Everything is done. Such a goes around the wind. Sa kuan ko sa ila ba kay kuan ba kanang bisag kita bisag ako wa mapanggi ko ka kuan gid ani karon pagay ko kadungog ani nga kanta bali kay wa magi di man niya sa among panahon bali ni nga kuan kining mga singer ani o mga banda ani bali karon kuan ko sa ila ba kay mga batan-on pa kay sila makuha nila og kuno makuha din nila kay ak magunatan og sa uban gyud nga kanang nag-cover bali sa usa ka kanta nay pagkatan-awon bali o magtan-aw bali sila og kanang lyrics bali ug kini sa ila karon no wala nagtan-aw og lyrics sa Chin bali memorize gid nila di ba sa uban pa nilang mga video nila o mga gipang cover nila di ba memorize nila ang lyrics so mga karaan na ba yana ila mo makuha pod
Grabe ni mo bata po. Those are illuminated by the evening sunshine through them, fiery gems for you. Guwapo kayo. Oh, nindot kayong blending nila. Oh. For you. Okay. Our house is a very, very, very fine house. Ninduta kayo eh. With two cats in the yard. Life used to be so hard. Now everything is easy 'cause of you. Guwapo kayo yung patsaro kang Francis. And The second voice nila. la la Oh, la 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 la. ay sa kining nga kanta di ay ato mga kuan di ba gani ha ang nay kuan nga kuan ang sa iyang beating ba. Ang sa beat ay di ba gani ha ang beat gani ha is brog 4/4 ba to? 4/4 ana. Di ba ni utro pagkakuan sa beating o sa pattern bali sa beating bali ba? 4/4 gani ha. Karon aya sila ni kanang sa part na nga naglala. Ang beating na pod lahi na pod ang pattern bali sa beating kay kuan bali 2/4 2/4 bali ana na ra bali ana la o di ba gani ha ana ra 4/4 di ba grabe kuha man gyapon ilang sa mga kuan sa original gyapon grabe yung mga bataw ha tawaan na oy oh di ba di balik na po no balik na po sa grabe ka ayos kayo With two cats in the yard, life used to be so hard. Now everything is easy. excuse na iba ito madungog gani ha ang di na ito makuan kayo pero dito na ito madungog ang pag transition bali o sa pag-change bali sa beating bali o sa pattern bali sa pagkandak atong kuan kandak magkandak conductor kinta ta ba atong kuanan ang sa beating bali ang nagdala gid ani mo si Dudes gud oo di ba si Dudes kung may nagdala sa kuan sa drums niya o man gito yung nakapa-change bali sa kuan beating bali di ba atong nakuan gani ha Because of you. And on I light the fire while you place the flowers in the vase. Let your boss today. okay Yeah, oh kayo all here in France Rhythm Channel. Mhm. Thank you for watching. Okay, ato na pong nadungog ang usa ka cover karon sa Franz Rhythm bali nga one Our House sa Sisinway bali. O kari magaing ko grabe kanindot po nga kanta day. Wa magi ko karon pa ko kadungog ani pero nindot kay paminawon ba. Ako ning tan-aw ang original ani wa ako pong gi kuan bali ang ilang mga instrumento bali. Kuha gyud kayo nila oy. Oo. Wa di ba ka ni sila mag-copyright po dani nga kuha man nila kayo ang sa keyboard ni Char kuha gid na iya gid na sipratanan tunod ang kang chin normal gi sabayan ng gitara nga kuan strumming o kuan o, basta kuha tanan nila ang sa rhythm bali sa kuan o ang harmony o kuan bali sa ngadto sa original o so magkakuan ko sa ila kay kini nga kanta di ay nindot kayo nga paminawon bagay gikan sa duha ka beating ang kuan pagka kuan ani ang nakabutang ang
i-apply bali ani sa kining kanta. Kaya primero 4-4 4-4 ana. So sa lahos na sila katong naglalala gali. Ni change na nagiging 2-4 na bali, no? Naging 2-4 na. Sabi ka nindot kay ang katugong nga part good ang nagkuan gid ato nagdala bali nga ato maklaro kay nga ni change bali ang kuan sa drums gid ni Dods gud o kadto man gud mo na usa nga nakakuan nato nakaklaro kay nga ni change ang beating ni paspas di ba ni paspas to mo to siya so bahin pud sa ang Dods gud grabe kini yung Dods na no. Oh, kabata pa kay niya so mga kanta nga iyang pagkatugtugon nga kuan karaan na dugay na kayo sana layuan na kayo bisag ang rin yung reactor wa pa magana tao aning kantaha gali pero kadod so hinoon pod lagi kay si Dods kantigo man gyud maminaw ra man na unsay mga beating ana i-apply niya sa unsay mga kuan sa original nga pag drums iyap kuha din niya. Grabe kay mga talented yung mga bata gyud. Grabe bisan asa ba? Bisan asa ni may bisan unsang nga genre ay ihatag ani sa ila grabe ka. Kuha kaya nila. Basta sila mo cover gyud. Gawa sa makuha. Ila paging himo laing ariglo pagid ang uban, di ba? Uban nga mga kanta ila paging himo ariglo. Lain. Bing mo tawhan grabe. Grabe ka talented din mga pamilyahan. Mga liwat gini Francis yun yung amahan yun atong nakita ka Francis ganiha nga di ba mo tanaw iyang gitanaw sa pagsugod pa lang sa ilang ayha sila ni kanta ni tanaw si Francis ngadto sa iyang mga anak bali no di ba ngadto ka Dods nilingi siya ka Dods kung kuan si Chin pud karon grabe nga Chin simple kay pagkanta ka Chin murag walay ka effort ising-isihan ra piyong-piyongan. Grabe ka nindot kayo. So bahin po sa pag-keyboard ni Charo, grabe kuha man kayo kayo eh. Kuha kaya ang pag-keyboard niya kung unsa gito sa original mo po yung gisundog po. Kontra kompas gud biya na ang pagkuan di ba? O di ba? Gaana ng kamot ni Charo nga to. Grabe ko mga grabe ka talented gini kayo mga bata di ba? Sige. Sa inyong dugang kasulti sa atong video karon i-comment niyo sa atong comment section kung sa inyong kasulti. So mabag-o diha nga nakita sa atong video karon nyo wa pa ka naka-subscribe nya ganahan kay ingon ani subscribe na i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tawo nga pakita ani. Okay? Sige paki-follow na lang pod sa akong Facebook naa sa description. Kung kamo gusto mo dito mo tan-aw sa Facebook na link dito i-click lang na ninyo para ma-direct mo dito sa akong Facebook. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.